So ikaduha na sad ni nato mga kaigsuunan sa pag share. Kanunay gid natong i-share ang pulong sa Ginoo mga kaigsuunan, no. I know nga sa tong kinabuhi sa matag adlaw, lain-laing mga pagsulay nga moabot sa tuwa. Apan kung aduna tay Dios sa tong kinabuhi, dili gid na mupuyo og dugay mga igsuon. So dapat gayod nga tinguhaon na to nga uban na to atong buhi nga Dios. Dili man ta perpekto nga tao, apan ang Dios gayod is maghatag kalipay, kalinaw, mo hatag gayud og solusyon sa tanang problema. Bisan magdi kita perpekto, apan I know ang Ginoo mahigugmaon sa tanan mga igsuon. So nining kagabi una mga kaigsuunan, malipayon ako o malipayon tang tanan nga magpagamit sa kahimayaan sa Dios. Padayon ta mga igsuon kay sama sa mag-ingon ang muila ug moangkon kaniya tubangan sa mga tao, ang kunon usab niya at tubangan sa iyang amahan dito sa langit mga igsuon. Mao kana ang giingon sa tungbuhi nga Dios nga sa Jesus mga kaigsuonan. So muna nga karon na kagabion or karon nga time ato ang basahon ang pulong sa Ginoo. O dili lang niya to basahon ato kining isulod sa tong nahuna o kasing-kasing. Dili na to ilabayng kawang mga kaigsuonan. Tungod kay ini maghatag ka na to gabay, magtudlo na to sa pagkinabuhi ug sa paglakaw sa matarong dalan, matarong na pagkinabuhi sa matag adlaw nga diin mahimuot ang atong buhi nga Dios nga magsudong sa to ang mga kaigsuonan. So ato ang basahon karon mga kaigsuonan naa dinhi sa Salmo, naging dinhi mga igsuon sa Salmo chapter 91 verse 14. So mga igsuon, dapat gayud magmalipayon ta kanunay. Dapat na to i-meditate kanunay pulong sa Ginoo. Nag-ingon siya sa Joshua 1:8 na be sure that the book of law is always read in your worship. Study it day and night and make sure that you obey everything written in it. Then you'll be prosperous and you'll be successful mga kaigsuonan. So na ato ang kanunay i-meditate, dapat ato pagbasahon ang pulong sa Ginoo morning, night, or sa atong kinabuhi ato gyud basahon ang pulong sa Ginoo mga igsuon. So kining pulong sa Ginoo mga igsuon, nag-ingon siya din nga sa wala pay nabuhat bisan unsa. Nag-ingon siya sa John chapter 1 verse 1, sa wala pay nabuhat bisan unsa ang pulong sa Dios diha na. Nag-ingon siya atong basahon mga kaigsuonan nga diin kining pulong sa Ginoo walay katapusan nga mutudlo sa atua sa pagkinabuhi sa matag adlaw sa pagatiman kanato. Tungod ang pulong sa Ginoo mao gyud tinubdan sa atong kaluwasan mga igsuon. So nag-ingon sa John chapter 1 verse 1 nara mga kaigsuonan, nag-ingon siya dinhi na sa wala pay nabuhat bisan unsa ang pulong diha na, ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. So mao na mga kaigsuonan, kining pulong sa Ginoo dapat ni natong ampingan ato ang basahon sa matag adlaw. Tungod kay sama rasad mga kaigsuonan nga ang Ginoo uban kanato sa matag adlaw. Kay ngano man sama sa gingon sa pulong sa Dios dinhi mga kaigsuonan, ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. So mao na mga kaigsuonan niya. Every time gid mga kaigsuonan no nga mubasa ta nining pulong, maka-realize gid ta nga grabe gid na to ka makasasala. Nga diin atong gibuhat sa unang mga panahon, nahimutang nauwaw mga igsuon sa dihang nabasa ta sa pulong sa Ginoo.
tungod kay ang Dios gay naga-remind sa matag usa ang matarong gayud may angay natong buhaton. Apan dili na ta perfect mga igsoon. Mao na nga need jud kay nato ang pulong sa Ginoo nga atong basahon sa matag adlaw aron kita magiyahan mga kaigsuonan. So tungod kay ang pulong Dios so ato gayud siyang kanunay iuban sa atong kinabuhi mga kaigsuonan. So balik ta sa ato ang main nga pagabasahon pulong sa Ginoo mga kaigsuonan nga adinhi sa Salmo 91 verse 14. Diin ang Ginoo nagpadala kanato nga anindot nga pulong nga magapadasig sa matag usa sa atong kinabuhi mga kaigsuonan. Wala ta mag-inusara sa pag-face na to kanunay, kumbati na to kanunay sa mga pagsulay ang Dios nagauban. Nag-ingon din mga kaigsuonan sa Salmo chapter 91 verse 14. Ang Dios nag-ingon, luwason ko kadtong nahigugma kanako ug panalipdan ko kadtong niilas akong ngalan. Sublion ta, ang Dios nag-ingon, luwason ko kadtong nahigugma kanako ug panalipdan ko kadtong niilas akong ngalan. So nag-ingon diri mga kaigsuonan na makabaton ta og kaluwasan tungod this is promise ni siya sa Ginoo mga igsuono nga kita daw iyang luwason kung kita nahigugma diha niya ug panalipdan ta niya kung miilata sa iyahang ngalan, miilata nga siya atong Dios, miilata nga siya atong manluluwas mga kaigsuonan. So muna nga sa ato ang pag-ila diha kaniya, sa ato ang pagmaisugon sa pag-share sa uban sa kaayo sa Ginoo. Nagpaila lang na mga igsuon nga ikaw adunay gugma diha sa Dios. Tungod kay mao na gusto sa Ginoo mga kaigsuonan nga iyang atong i-share ang kamaayo niya dito sa ubang kinabuhi nga diin sila usab maka-remind or maka-remember. Ma-remind sila ug ma-remember nila ang kamaayo sa Ginoo sukad pa sa sinugdan ug ang kamaayo sa Dios walay katapusan mga kaigsuonan. Mao na nga nag-ingon ang Dios dinhi, siya jud ang nag-ingon dinhi mga kaigsuonan. Ato basaha unya kini mga igsuon sa Salmo na chapter 91 verse 14. Luwason ko kadtong nahigugma kanako, ang Dios nag-ingon mga igsuon, ug panalipdan ko kadtong miila sa akong ngalan. So mao na mga kaigsuonan, kung adunay tig panalipod na to nga usa ka Dios, kinsa pa may makig batok sa tuwa sa matag adlaw, di ba? Wala na mga igsuon, tungod kay ang Dios, magsulti tag Dios mga igsuon, siya ang nagbuhat sa tanan, siya ang tinubdan ni ining tanan mga kaigsuonan. So nag-ingon dia sa pulong sa Ginoo, kung ikaw adunay Dios, kinsa pa may makigbatok diha nimo. So mo na mga igsuon nga ato gayong tinguhaon ang presensya sa Ginoo magauban sa tuwa sa matag adlaw, tungod kay nindot kayo ang kinabuhing adunay Dios mga kaigsuonan, adunay manalipod, adunay maghatag nato kaalam sa matag adlaw sa pagkinabuhi nga diin mahimuot siya, mahimaya iyang ngalan, ug aduna gayoy muluwas sa ato ang mga kaigsuonan. Nga naman nga makaingon man ta mga igsoon, tungod kay atong kinabuhi nining kalibutan mga kaigsuonan is or atong kinabuhi temporary lamang. Aliko na ito mga igsoon, atong kinabuhi temporary lamang niining kalibutan ug nanginahanglan ta og kaluwasan
ug atong mabatunan ang kaluwasan pinaagi sa atoang pag kamahigugmaon diha sa Dios, sa nga diin bisan man sa atong pagkamakasasala apan ang Ginoo always mo forgive sa atong kasalanan kung aduna kitay kasing-kasing to repent our sin diha kaniya mga kaigsuonan. So mao na nga sa atong kinabuhi, we need Savior, Healer, and that is God. He is only our Savior mga kaigsuonan. Siya ang nag-inusara nga Dios nga atong tinguhaon sa matag adlaw mga igsoon. So nindot jud kayo o padayon ta sa pagbasa mga igsoon dinha sa 15 sa dihang sangpiton ako nila tubagon ko sila. So di ba mga kaigsuonan sa atong kinabuhi sa matag adlaw, aduna gayoy nagkalaing pagsulay sama sa kong gingon mga problema apan unsa may kanindot mga igsoon kung aduna tay Dios. Kung sangpiton daw nato siya, nag-ingon dinhi sa dihang sangpiton ako nila tubagon ko sila. So muna mga igsoon no, nga bisan kita naginusara apan kung aduna tay Dios sama sad nga adunay mga tao sa tuang palibot nga andam natong amino mga igsoon. Tungod kay ang Dios nasayod sa tanan natong panginahanglan, siya nasayod sa tuang gusto mga igsoon ug sa atong kayuhan. Muna kung musangpit niya mo gamit kid siya mga tao mga igsoon sa paghupay sa imong problema, sa paghatag sa imong kinahanglan. Tungod kay siya man ang Dios nasayod ninyo tanan mga igsoon. Ug mag-uban ako kanila sa dihang sila anaa sa kalisdanan. So nindot jud kay mga igsuon, nag-ingon ang Ginoo sa dihang sangpiton ako nila tubagon ko sila. Ug mag-uban ako kanila sa dihang sila anaa sa kalisdanan. So nindot jud kay mga kaigsuonan. O gantihan ko sila taas nga kinabuhi ug luwason ko gayud sila. Ang sa gingon sa Ginoo mga igsoon, gantihan ko sila taas nga kinabuhi ug luwason ko sila. Wow! Salamat Lord sa promise. Salamat nga imo kanang giunahuna gid mi nimo sa matag adlaw. Salamat nga ikaw anaa kanunay. Sumaw na mga kaigsuonan no sa tong kinabuhi. Magmalipayon ta. Kita angay mag-uol nga din, grabe kay akong problema, grabe kay akong unsa kay akong kanon ugma, unsa akong kanon ugma, unsa akong buhaton ugma nga makita ko kwarta. Mga igsoon ang Ginoo nasayod sa ugma. Nasayod siya sa imong panginahanglan. Sama siya sa iyang giingon dinhi, kung musangpit lang taniya, tubagon taniya. Mabita mga igsoon nga ako nga nataw ko nga lisod, nataw ko nga adunay daghang mga pagsulay sa kinabuhi. Apan dako kay nakong pasalamat sa Ginoo tungod kay nakaplagan nako siya. O karon malipayon akong gigamit niya sa iyahang kahimayaan mga igsoon, o gusto nako nga kamusab nga makakaplag usab mo sa Ginoo tungod kay aduna gid ako nga difference kinuma ang kinabuhi mga kaigsuonan sa tawo nga walay Dios, sa tawo nga sa dihang adunay problema wala masayod kung aduna bay Dios nga maminaw, ug sa tawo nga adunay Dios mga igsoon. Balong mga kaigsuonan karon kung adunay pagsulay Dios directly musangpit mga kaigsuonan ug malipayon ug ako buhing nga witness mga kaigsuonan nga ako ging ipaprove ang Dios nga sukad na nakaplagan ako siya nagauban sa kuha every time nga anak ko problem, siya gayud naghatag na ako kaalam sa pag-solve ug nagamit siya mga tao sa paghatag sa akong panginahanglan. Thank you Lord. Sa mga kaigsuonan, padayon ta nga
musangpit sa Ginoo tungod kay siya magatubag sa tuwa ug as encouragement mga kaigsuunan dili tangay mabalaka sa atong panginahanglan sama sa gingon sa Dios sa niagi na kong giingon nag-ingon ang Ginoo nga ayaw kabalaka sa bisan unsa kung dili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat. Syempre mga kaigsuunan, salamatan at dako ang Dios tungod sa tanan niyang gihatag sa tuwa nga nagpalipay, naghatag ka natong maayo nga tarong nga pagkinabuhi sa matagadla. Salamat kay sa tanan mga kaigsuunan ug ang kalinaw magauban ka natong tanan. God bless you and kadayon ta sa pagkinabuhi tungod kay sa pagsagubang sa tanan sa mga pagsulay ang Diyos nagauban sa tuwa. Amen. God bless you.